Mga igsoon, kumusta? Matod pa sa mga protestante, sayop kuno ang panudlo sa simbahang katoliko. Bakak na, usa ka na kapag butang-butang tungod kay ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo, dili mahitabong masayop sa pagpanudlo kabahin sa pagtuo og moralidad. Tungod kay naa kini gahom. Efeso kapitulo 1 bersikulo 19. Ug si San Pedro mo'y direkta nga gihatagan sa Dios sa gahom kun authority sa pagpanudlo nga dili gayud masayop. Sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 19, ang Ginoo miingon kang San Pedro, kung unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O kung unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Usa dili gyud mahitabong masayop ang panudlo sa simbahan. Ug kana nga authority gibili ni San Pedro sa iyang sumusunod nga Santo Papa. Buhat kapitulo 1 bersikulo 20. Busa ang pagkadili masayop sa Santo Papa gipahayag sa Dios tungod kay si Ginoong Hesus man mismo ang naghatag sa maong gahom. Busa dili gyud mahitabo nga masayop ang panudlo sa Santo Papa kabahin sa pagtuo og moralidad. Tungod kay sumusunod man siya ni San Pedro nga mao ang unang Santo Papa sa simbahan. Sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 891 giingon, the Roman Pontiff, head of the College of Bishops, enjoys this infallibility in virtue of his office when as supreme pastor and teacher of all the faithful. Buot ipasabot, ang Santo Papa pangulo sa hugpong sa mga obispo, nagmaya ni ining gahom sa pagkadili masayop sa pagpanudlo tungod sa iyang buhat. Isip pinakataas nga magbalantay og magtutudlo sa tanang matuohon. Usa tin-aw kaayo nga ang Santo Papa dili gayud masayop sa pagpanudlo kabahin sa pagtuo og moralidad. Tungod kay ang iyang buhat mao ang tuyo sa Dios nga mao ang pagluwas sa tanang mga tawo. Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ngadto sa 16 o sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto sa 4. Karon atong hinumduman nga ang misyon sa simbahan mao ang kaluwasan sa tanang katawhan. Busa sumpaki sa tumong sa Dios nga kaluwasan sa katawhan kung ang pangulo sa iyang simbahan makatudlo og kasaypanan. Diba? Ang Ginoo mag-uban kanunay sa iyang simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo kapitulo 28 bersikulo 20. Busa unsaon man pagka panudlo og sayop sa simbahan nga giubanan man kini kanunay sa Dios, dili motugot ang Dios nga masayop sa pagpanudlo ang iyang simbahan. Kay sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18, gipahayag sa Dios nga ang simbahan lawas ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus mao ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Busa unsaon man pagkatudlo og sayop sa simbahan nga lawas man kini ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus nga ulo sa iyang katawhan, si Ginoong Hesus nga ulo sa iyang simbahan, usa ka Dios. Busa dili masayop. Busa bakikaw kaayong huna-hunaon nga ang ulo dili masayop sa pagpanudlo o ang iyang lawas masayop na hinuon sa pagpanudlo bahin sa pagtuo og moralidad. Diba? Bakikaw kayong huna-hunaon. Mao nga si Ginoong Hesus mipahayag ng daan sa pagkadili masayop sa iyang lawas. Pinaagi siyang pag-ingon ngadto ni San Pedro nga ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Mateo 16 bersikulo 19. So tin-aw kaayo nga ang simbahan pinaagi sa Santo Papa nga sumusunod ni San Pedro dili gayud masayop sa pagpanudlo kabahin sa pagtuo og moralidad. Ug busa sayop ang mga protestante. Siyempre, siktar man sila, magsusupak man sila,
sa simbahan nga tinukod ni Ginoong Hesukristo. Dugang pa gipahayag gayud sa Ginoo nga ang namiya sa iyang simbahan iya ng mga kaaway. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 19. Busa-unsaon man nila pagkahusto nga kaaway man na sila sa Ginoo. Di ba? 100% sayot gayud ang sikta nga mga protestante. Busa likayan gyud nato ang gipanudlo sa maong mga pundok kay kana sila nibiya sa pundok nga gitukod ni Kristo. Busa nahimo silang kaaway ni Kristo. 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa 19. God bless mga igsoon.